Oh, mga higala. Doon na po ako usa ka istorya. Diskut kini sa usa ka babae nga nagsakay dito sa barko. Samtang wala palagi mo dagan ang barko, gadungaw-dungaw kini siya dito sa dagat, mga higala. Og sa iyang pagdungaw-dungaw dito, mga higala, kalit na hagbong ang babae. Pagkahagbong dito, bisinggit ang iyang amahan. Wa mahibalo mga higala nga katong amahan di ay usa ka milyonaryo man ito siya sa tibuok kalibutan. O dili lang ako nganlan, mga higala. Og dito nagkapakapa ang babae dito sa dagat. Nya dito na po ni si Roy, mga higala, nagsakay po ni siya. Umikalit po ni siya dagan dito og gatanaw-tanaw apil sa tapok. Samtang gatanaw-tanaw siya sa tong babae nga hagbong, ingon tong amahan, mga higala, nga kung kinsa tong makaluwas sa iyang anak, iyang paminyo, mga higala. Motong si Roy dito nagdungaw-dungaw, mga higala, gitukmod ni sa mga tao, gitud tungod kay gadasok man na tud na hagbong. Paghagbong ni Roy, mga higala, dito sa dagat, nahawiran man siya atong babae ug wala gyud makapamuhi. Og dito hapit gyud malumos si Roy tungod kay gihawiran gani siya. Unya nigduol dayon tong nasa taga-barko gaitsa dito og kanang para palutaw, mga higala, og dunay sa ipisi. Pag itsa dito antod sa laktod nga pag-istorya, mga higala, naluwas ang babae. Unya si Roy sad giduol sa amahan. Siya, daghan kayong salamat kay imong naluwas ang akong anak. Pero suko kayo si Roy, mga higala, dito wala yun siya mayon nga unsa ang iya lang ipangutana dito sa tapok. Kinsa may nagtuklod nako? Kinsa may nagtuklod nako? Kinsa may nagtuklod nako? Mao na, mga higala, nga kinasukuan juga yun yan. So ginaot ko nga sa mubo nga istorya na amoy na kuha, mga higala, no? So si Roy wala mo dawat sa pabuya. Ang iyang gusto mahibaluan kung kinsa ang nagtuklod niya nga mo hinungdan hagbong siya dito sa dagat. Mao na, mga higala. Ayaw kalimot sa mubo nga video, paki-click lang din ha, mga higala, sa subscribe. I-click ang notification bell para ma-update ka mo sa akong minugbo nga istorya nga makapawa sa problema o makapahiyom ka o makakatawa baka o gamay lang. Pwede po dakmo ni, mga higala. Og daghang salamat. Paki-follow lang sa akong Facebook page. Maraming salamat. Og sa gikaingon ko na, sorry sa kapangalan sa atong bidang istorya, mga higala, nga si Roy, no? Di wala ni tuyo, dili istorya lang ni, mga higala. Daghang salamat sa inyong suporta. Hangtod sa sunod nga video.